Nganong nagpabilin ang lalawigan sa Sugbo nga labing adunahan nga probinsya sa nasod. Tungod kini sa paningkamot ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga mabawi ang mga kabtangan nga gipanag-iya sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ug mosaka ang balor sa maong mga propiedad. Dihang nabalik sa pagka-gobernador sa Sugbo si Garcia niadtong Hulyo 2019, iyang gitahasan ang Provincial Assessor's Office nga i-reassess ang tanan nga mga propiedad sa lalawigan subay sa kasamtangan nga zonal valuation niini. Niadtong 2008 pa sa iya gihapong panahon isip gobernador, mao ang katapusan na reappraise ang tanan nga mga propiedad nga gipanag-iya sa Kapitolyo. Tungod sa reappraisal, nisaka nga to sa 203.9 bilyones pesos ang total assets sa probinsya, gikan sa 35.65 bilyones pesos lang kaniadtong 2018 sumala sa 2019 Annual Financial Report sa Commission on Audit. 471.9% gayud ang gitubuan o dulan kaunong pilo-piloon. Tungod niini, nagpabilin paghihapon nga labing adunahan ang probinsya sa Sugbo sa tibuok nasod. Apan dili na bago ang sugilanon sa pagkadatu sa probinsya sa Sugbo, kay nagsugod kini kaniadto pang 1964 sa panahon ni anhing Gobernador Rene Espina. Daan na ngadtu ug kayutaan ang probinsya sa Sugbo. Apan dihang milarga si Espina sa laing nasod, milingkod ang iyang vice-gobernador isip acting governor nga si Prisciliano Almendras ug gipang-donar ang kayutaan sa Kapitolyo. Usa ka batan-on nga abogado nga si kanhi Deputy Speaker Pablo Pabling Garcia nga kaniadtong panahona usa pa ka private citizen mooy mipasaka og reklamo sa korte batok ni Almendras ug nagmadaugon kini dihang mihukom ang korte nga dili ipadayon ang pagdunar sa maong mga yuta. Nabawi sa Kapitolyo ang 380 ektarya sa yuta tungod ni Pabling. Gipadayon kini karon ni Gobernador Gwendolyn Garcia, ang anak ni Pabling, nga kanhi usab gobernador, ang pagpamawi sa propiedad sa probinsya ug pagsiguro nga updated ang mga presyo niini na hisubay sa kasamtangang zonal valuation. Sa 203.9 bilyones pesos na total assets, 196.1 bilyones pesos ang kinatibuk ang kantidad sa mga luna. Diin ang uban niini anaan himutang sa Cebu IT Park sa siyudad sa Sugbo nga nagkasaka ang mga balor sa paglabay sa mga tuig. Apil na niini ang duha ka cyber zone towers nga gi-turnover sa PhilInvest ngadto sa Kapitolyo niadtong 2019 nga giabangan sa lain-laing mga kompanya sa business process outsourcing. Gawas niini, gisiguro usab ni Garcia nga makolekta ang insakto nga buhis ug istrikto nga pagpatuman sa revenue code sa probinsya ug ang higpit nga monitoring sa sand and gravel quarry operations. Iya usab gihimo ang revision sa real property tax nga balayranan nga moepekto na karong tuiga. Bisan kun ang probinsya sa Sugbo ang labing adunahan nga lalawigan sa nasod, alang ni Garcia, dili kini ikapanghambog kay mas dako kini nga hagit kay kinahanglan nga mapabati ngadto sa matag Sugboanon nga ninglambo ang ilang kinabuhi. Well, it's a nice title, but that's as far as it goes. Unless the people really feel the impact of being the richest province in the country. So para nako, no, I will not bask in that glory. Di ko manghambog ana, kay wa pa ko ikapanghambog. Hinungdan nga iyang gipaningkamutan nga mas mapalambo ang infrastruktura sa lalawigan, mabalik ang kalagsik sa ekonomiya ug mabuhi ang paglaom sa katawhan nga naapektuhan gumikan sa lockdown. Ubos sa 15 bilyones pesos nga budget alang karong tuiga, 8 bilyones pesos niini gigahin alang sa mga proyektong infrastruktura. Apil niini ang pagmasemento o pagpaayos sa kadalanan, paghimo og mga pantalan, pagpalambo sa waterworks system sa kalungsuran o uban pa. Matod ni Garcia nga sa panahon sa pandemya, bisan naglisod og lihok ang contractors, niabot og 65.2 kilometros ang nasemento og padayon pa nga gitrabaho nga provincial roads sukad sa 2019, samtang 154 kilometros sa barangay roads. Apan wala matagbaw si Garcia niini kay tinguha niya nga 80% ngadto sa 90% sa kinatibuk ang 800 kilometros nga barangay road networks ang mapasemento. Kay nahisayod man ta, ang daan gyud mo ilabing importante
aron mabuhi ang ekonomiya diha. Dili mulambo ang negosyo kung labihang kubaa ang dan ug naglubak-lubak. Ubos sa water development program sa probinsya, nagpadayon karon ang mga proyekto sa mga lungsod sa Carmen, Argao, Badian, Mualboal, Pinamungahan, Pilar, ug tinguha sa Kapitolyo nga masugdan usab sa ubang mga lungsod. Kibaw ko na ang naminaw ron mga Sugboanon nga katong uhaw gyud kay tubig mingon, "Gob ang amo sa taon diri." Trust me, kabasa ko ana. Pero tagain ko gamay panahon kay di man ko superwoman bisan pag unsa itawag ninyo nako. O worse, di pud superman o superwoman ang atong contractors. Gipasabot niya nga sama sa iyang motto nga buhat maoy pasultion. Naglihok gayud ang mga opisyales sa lalawigan. Apan adunay mga proseso nga angay sundon sa gobyerno sa pagpatuman sa mga proyekto, mao nga usahay malangan kini. We are working as fast as we can within the framework and strictures of existing government rules and regulations. Our target really is dili man tingali nato makumpleto tanan apan masulbad nato to a greater degree ang problema sa mga tao sa tubig. Iyang danggo alang sa Sugbo nga makabot ang level 3 waterworks system. Din adunay gripo sa matag panimay. Daghan pa og mga plano ug mga proyekto si Garcia alang sa Sugbo ug siya mapasalamaton kay gipaluyuhan siya sa Vice Gobernador ug mga sakop sa Junta Provincial bisan pa man managlahi sila og partido sa politika. Tungod kay isip mga opisyales nga gipili sa katawhan, usa lang ang ilang tumo nga mao ang pagsiguro nga modagayday ang maong pagkadatu sa probinsya sa Sugbo ngadto sa katawhan ug mo-ursa ang kinabuhi sa matag Sugboanon. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.